Mga kapuso, sumala pa sa mga ginikanan nga dili gayud lalim ang pag-atiman og baby. Apan, unsa na lang kaha kung imuhang baby, dili lamang usa, duha, tulo, kung dili upat o quadruplets pa. What a blessing mga kapuso, no? Ato makauban karong buntaga ang mag-asawang sila May ug John Dormile nga gigrasyahan og quadruplets. Ma'am May ug Sir John, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayong buntag, Argil. Maayong buntag, mga kapuso sa Mindanao. Salamat sa pag-invite sa among Maayong buntag, Kapuso, Mindanao. Ma'am ug Sir, unang-una, kumustahon sab nato syempre ang quadruplets og pila na ba sila kabulan karon? Kaluyan sa Ginoo karon nga kuan na sila 5 months sobra na, almost 6 months na. Healthy sila o nalipay ni kay dagko na sila karon. Good to hear that, no? Maybe know kung unsa ang pangalan sa quadruplets. Okay, ang first sa quadruplets, ang name is Mikkel Johan. Ang second is Gabriel Ernst. And then third is Raphael Berge. And then the fourth is Uriel Christian. Ang first name nila is gikan sa mga archangels. And then ang second name is gikan sa mga lolo and lolas nila. Ma'am May ug Sir John, kay lagi upat sila. Paunsa ba ninyo sila ma-distinguish from each other ug unsa ba ang inyong timailhan kanila? Sa tinuod ng Argil, katong naa pa sila sa hospital, maglisod gid og distinguish sa ilaha. Ang ginahimo sa mga nurses o doctors dito is ang butang lang sila og nag-numbering, bale baby 1 2 3 4. Pero kung imuhang tanggalan ng numbers, dili gid mo sila ma-identify ato nga time nga babies pa sila. Pero katong nakagawas na sila, nagdako-dako na, bali nakita na namo ang mga features nila, ang profiles nila, o syempre ang ilahang sizes kay tungod pod sa ilahang prematurity, dili sila same pod jud og development. So naay isa nga dako, naay isa nga medyo gamay, naay isa nga sakto-sakto lang pod ang ilahang size, o kuan na ay isa nga na operahan, so naa siya peklat, so dito na mo siya ma-distinguish. Pero sa karon nga 6 months, almost 6 months na sila, ako as a parent as a mother, murag bisan kung saan bali-bali sa akong mga anak, mailhan gid na ako sila. Ana jud na no ang mga ginikanan labi na ang inahan, mailahan jud kay sa iyahaman mismo nagikan ang babies. During your pregnancy, nahibalaan na ba ninyo nga quadruplets ang inyong baby? By January, first week, taka si Mrs. kung na-delay siya, and then nagpa-check, nag-pregnancy test kami at first. Nag-pregnancy test me, pero negative ang results. Then, dili jud ko kampante since naamang ko'y PCOS, so dili ko sigurado kung pregnant ko or dili kay wala ko gidatnan gyud for how many months. Then, itong January, nag-try na jud ko og pa-test. Una is pregnancy test pero negative siya. So, dili ko convinced, nag-adto na lang mi sa OB. Then, dito na mo na-find out nga at 6 weeks, upat gyud sila kabuo. Upat gyud ka yolk sac ang naa dito. Karon unsa bang setup sa inyong pag-alaga sa ila kay lagi upat sila kabuok nga inyong bantayanan? So, ang setup namo is ako gyud the whole day nagabantay sa ilaha, naga-breastfeed sa ilaha, nagapaligo, nagapatulog. Naa lang ko'y mga kauban nga family members pud namo, like for example, mga pinsan niya nga tungod pod sa pandemic kay walay klase, walay trabaho, so naara pod sila diri sa amoa, nag-uban para makatabang-tabang pod sa amoa. Then ako is nag-negosyo man ko karon kay naaman ko sa construction na industry. And then ginagamit yung pagka-apple ko para muadto ko sa Davao, sa Pulong-Ulok, sa Jensan, kay nagsigimig pangayo og donor sa breast milk. So meaning ma'am ug sir, ang other two babies dito na sila sa breast milk nga gidonate sa uban pod nga mga mommies. Yes, sir. Opo. Mawagid na siya ang setup namo. Bali, ako kung kinsa ang unang makapangayo sa ilahang upat, mao to ang ako ang i-breastfeed, and then
kung sabay-sabay sila, ang katong dili na kumakaya pa breastfeed, ang amo ang ginahatag is breast milk gihapon pero through bottle feeding na siya. Unsa ba inyong na-experience ka challenges sa pag-atiman sa inyong upat ka babies? Lisod siya kay tungod upat sila ka buok. Ang siguro pinaka-challenge sa amua is kanang magdungan sila o kuan. Dungan og hilak. Kaya lisod din na siya kay kita muraog na nahimo man ta nga tao nga makabantay ta og isa, duha kaya. Pero ang upat kung kami lang duha mag-asawa lisod. Og ang isa pod ka challenge is ang amo ang dedication man good nga para mapainom sa ilaha is pure breast milk yun. So mo nang isa ka very challenging jud kayo sa ako ang part as a mother no kay dili sa tanang panahon wala ko stress, so dili sa tanang panahon daghan ko og gatas. Tapos sa upat nila dili na ko makaya provide ang ilahang demand. Very challenging nga ako ang husband, kailangan pagid mo gawas para mangita, mangayo og breast milk sa ubang mommies nga blessed pud kaayo. O as early as now, naana ba mo nakita nga ikaliwatan nila sa inyong mag-asawa? Siguro ako, makita na ako sa mga baby pictures, na sila yung resemblance no, sa ako ang husband. Murag iyaha gyud tanan, og daghan pag nagsulti, ubang tao, nga iya kanawong daw niya, so surrender na lang ko, sige na lang. Ang kutis lang iyang nakuha. Putiyon man siya, iyang kutis na nakuha. Unsa ba inyong wish karong New Year alang sa inyong mga babies? Wala mi lain nga i-wish para sa ilaha this coming year. Nga unta, magpadayon lang sila sa pag-grow nga healthy o hopefully ma-provide yun na mo ang ilahang mga panginahanglan sa mga umaabot na tuig kay dili gyud lalim magbuhi ka o upat ka anak at the same time. So sa pagkakaroon pa lang daan no nga babies pa sila. So tanan jud na mo nga panginahanglan nila. So times 4 gid tanan from diapers to vitamins. So dili gyud siya lalim. So amo lang i-wish na this coming 2021 nga unta maging prosperous sa amuan, nga ma-provide na mo ang mga panginahanglan sa mga anak. Ikaw ang imong wish. Ang wish na matupad ang iyang wish. Alright, daghan din salamat Ma'am May ug Sir John sa pag-share sa inyong istorya sa mga kapusong Mindanawan ug keep safe ug God bless pod sa Dormile Quadruplets. Daghang salamat Argil og sa mga kapuso Mindanao. Daghang salamat. Chilak sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.